Ayan guys, welcome to my channel. Part 2 ni guys sa kaganina. Please subscribe, like, and share. Oh. Oh, sige, sige, kaya. Oh, sige. Talaga may boss. Oo. Lagi, wala. Pag ikaw sa pamilya, wala pa ito kabalalabi kay Ugpuan. Pero gabi eh, ako Wala, kami guys. ay nagpadagan gabi. Kaya kung mukuan ako na po, ay nakalimutan ko doon. Oy. Kung na yun. Di ibra sa adlaw ba? Paabot na ko umate. Makita dito ni mong layo, no? At Warak din. Ay, tibirit ko sa kanto yun. Kita mo gani mo? Sulbi akong kilid mo kaya takot. May kung ang layo, ang likod, tubang kita kayo mo ba? Sus kami ngaw. Kalagpad na kayong dalan ro. Ano ko kay dili mo ko. Pwede na ka mo balance speakers. Wala pa madili pa man akong turno. Ang vertic ka ba? Sakto ba, no? Digos. Ako hinay kong padagan. Oh, hilot lang. Truck akong driver. Sige ko. Text ako mate ah. So, Hanap akong hilot nga. Igaya yung padagan. Bahada mi boy. Pirmi naman. Wala. Iriway na ng truck. Migo. Sobrang bilyon nga tukar ka. Yan ko lang yung padagan ng buwan. Ayaw. Alam mo makaon sa balik na gaya ko ano nagmuray sa patak-adlaw. Hmm. Ano ba? Ano man ako sa ate. Kaya ko na- nagkuan ko. Kaya ko na, Ito gamay. Ako kay na kumundo ko mas kito. Paano na ko kaon? ano yung Shoot na ako. Namayag ka tumisig ka pa silpi. Ang kuan na to sa una na kuan. Ang kaya sa ako mo. Kasi ako ko sa una cinta ko. Cinta gud ko. Nya karon nabalik ko kuan. Sa balay ra gitil ka na mga pagkaon na bitay. Hindi ko patintar kaya akong asin. Gabantayan ako akong asin dito karon pa akong kamis. Malipon ko. Wala na ko nagkuan. Bugong ko nga ano. Bakit adlaw pau-pau ng mga lunga maglaway mo ko sila. Eh, rago ka oy. Bugong ko sa kamis karon ba kay akong asin dito ka na. Dapat na kung adlaw lang ng kuan. Sudan na kung taman kay mao natin kuan ko sa una dali ra kayo magbulan ka. Di pa man nakuan kay ako pa man nasubo. iyo, ang Una mapunta niya ma. Hindi ko magpukaan na. birthday, kinalamabot ko lang sa Kabuo pipon. mo kung Takbay nila. pagkakaon. Parang pala nang bito. Sa silidyan na, pagpaglarga na mo, ngingit-ngit pa dyan. Ano dito? Karon kay. Ano po ko lagi ko kusog-kusog gamay? Kami na kay kaupon ko dili sa iyo kay mga ano man siya kung isang taon nang Dili lang mao, di ko mabot lang ma. Iko Kuan patag magpalangan naman ta. sa una. Yan, naghilot pa ko. Dali kuan ko eh chin. Hindi na kung ako sa una mas ni ano mas ni ano na nung ko Mabot sa kita ko una. na ay kusog ka padagan so lubot ko na po. Kani kusog yun buhilokol. Kaya bitaw matag na siya. Klaro na ni. Muna lang imong monitoron. Ako kay wala na Buhilokol. kuan ay si Jano. Antay bita. Nami kusog kay paggabi. Ah, may padagan. Kami akong asin. Tanaw kaya po to. Wala akong namantayan. Ha? Aba tanaw kaya po mo gabi. Di man kami sa tao ko Dahil? mamamit. Tao ko mga malipot. Hindi ko ito pa mga. Kung naabot ko sa matanaw, alas 7 ulo. Yun makaya. It magad. Gamay-gamay mo. Naadlaw pa to, bli magta. Kanon akong kuan. Eh, kanang 30 minutos. Taas ka na 30 minutos. Pagpuli, mag-hit. Mo sa una ko Hit talaw. Yung klaro. Ano bang yung suga bang Kato na payat ko. tamo kung mapadagang ka nga. Sige adtong ko sa balay kay Araw kuan. daw, di- Nagsakit ka sa Kaya automatic, tamak kay tamak na, no? Wala, may kambiyahe ini mga. Siya rin mga ambya. Grabe ko ante oy. Kaon ko puro maisikan. Sa isinta kambya, cinta kambya siya. Maisikan og pipino. Cheese girl lagi sa gusto? Kayo. Mabantay ka? Kaya mo Padagang ka sa Bayad din ba presira. kayo? Oh, drive ba, drive. May mo Oh, gi pamanaw. Pagkabot 660, cheese Pipino, girl. gamay kan. Pagkabot ko cintam, cheese girl. Sa gatos, 20-20. Kaya man siya. Pipino ako. Mura ka po sa gano'n. Presira, Ano kwartas. di ka kuha sa mga, kaya nung ko nalato ko na pipino ba? Paminaw ko, pait na ka akin, ba na sa una, grabe. Nya, mag-gym ko, pagkahuman ako gym, sumuban ako ko, naandi ko sa uod ko, mag-exercise, ya, tanan takti na pagkong sulat. Ako dito na akong asal ka, nung daw sulat kong kapi, nag-uunsan ako sa una.
Pinagdako ano sa ulo. Kasi dako ko sa ulo. Karon lang ikuha ni balik ko kapilin dako. Pagulom na kita. Isa na maganda ba? Amay ko. Yung ragmarang Iksi. ako ang papita ka? Kondisyon kayo. Luog pa kay ako namang laog pa kay padagan ba kay. Mag-isog ko Di ka mapulang ko kay tagtugay. Isa madugay kag lingkod. Pero kadadlaw mo puol ba? Kaya ka? Nagumpa may Pepsi, wala lang itag Pepsi. Ato ka. Karon pag-uminalilan. Nga kinsinas. Lo. Orang bako ano yung dagan marag. Sige, may tawag. 5. Ya hilig ta ko sa kusog ng gamay ba no? Kaya mag kami mali. Gukuron lagi na ko na mga gwapo sa kinano. Mahalap mo siya. Sundon lang gud. Sige, sige. Ya kabalo jud ko nagtan-aw magay sa mga sunod jud ni gamayan. Lalong asin ang utana kaya Ano man gahinay ka man, bisa gatos ka raman. Sunod lang jud kasunod lang di pud ko magertek. Wera lang jog mo pa-vertex siya kanang lang ay sunod-sunod ka ka permanente na binta. Kilo. Berarti kanta ka no bintar mo juga. Sinako mo na pala. Aw. Sukar, sinako, mantika, kinantiner. Ito kayo. Densado nung kana no. Masyado ka kay dira magudana ka kung Ano ka to ni Kung- sinupin pa. kung imo ko isin ako 4,000 ang sukar. Matala ko maginudo Pero ka. ganimalam itong asukar atong kwancha. Nakapalit ko 1/4 siya, tag 33 ang 1/4. Ay, Diyos, kamahal. Oh, natingago ko medyo naman yung asukar mo abot og 63.50. Ang katula sa kong kumpra, katudo na agi 1 at 3,180. Sunod, nag 3,600 sila. Anak ko kay dyan, palit asukar 3,600 pa. Ato siya, 4,000. Oh, halo, grabe naman ako. Ilang bili mo to? 25 yan, no? Binta ko May sa kilo. sigawan ba? Malo yung 5. 2,000 kunti. Malo yung 5. Na dito sa ako aman good kay naay nagasuman ginapangayo na ko siya sa isa ka kilo mabinta ko akal. Cinta man lang sa dito naman ang Nagdaman tong bukid-bukid ka. Saka nung kag ito mo. Tag kinilo, tag kinilo. may gasuman gani gusto sila ilang suman. kuan, ilang kape. Mga dagko din ng kape, di yung steak. Ako gusto ga utang ng sindana ko. Di parehas din nga steak. Sa steak. Una ang bugas. Kuan na dito ilimon masabi nga alam mo ta December. Big ano ka ro kaya ne. No, uso utang gusto ang bugas sa kasapo. Sinima naman dati-datangan. Okay ra. Ito ko kay. Bisa maisambay ni ko. Kasi manautang basta bayad ba? Sige man na. Ato kay sa nga nag-atong taga mo sa kapit og kartike sa kuan. Idikab. Hinay mo kay ko sa Trikap, trikap. Ala try ka ba? Pagpatagan. Ako suka mo ni padagan ni pidikaban. Absan jud ko. Secretary. Absan suga nga mo man mo iyohang dalan ni. Sabi sa batuan ka berte. Milagawa lang ang mga Berte ko kurbada. Mga ganti may mga trikap ya. Suga mo. Isambay Yan dagan ako ta bulan winter naman gyud siguro. Kaya hilig mo nagsuroy ba? Wala Wala ni budget. Nag-reunion me. Pero Sa glap uban. ang patag dili pwede. Hindi ka mo ba na? Pero kung- uban, uban sa si ang Saka-saka na ito. Di man ako kay dos ang god. Absan taan in trabahoan. Nakatulong na tayo sa pino Berte na ka lang. ko. Uso mo kay padagan. Ano da kayo no? Ito na may mesdanan din mo. Ang inyong kurbada ano? Kabalo may asa mo minor, asa mo pick-up o break. Kita kay lilian man nato. Napa ba ni taas o napa ba kurbada? Sa dalan ba? Di magkuan ba magano? Gagad kayo sa kuwanti na sabay ka siya, magmotor na ano. Diyan sa'yo pa Kuya, wala diya ka ng mahayag ka ng taas kayo sa bigat. Oh, Pagsabay, Ano mo lang? Bigat na taas na kaya? Yung mga Entrance. ana batag na. Sus, mahada pa rin sa bus. Ako mga anak ko dito hindi na. Balay na kay na sila. Iyo. At kung biglaag. Wala yung budget. Si Jan kay mga siya. Kaya ka na, nabog ninyo Israel. Unya ra may mga laag kung may pasang mga utang. Pero swerte kay taan ang pagkatuwa kay natay tour guide. O, na ito guide niya. Bayan mo. Sobra god katunga mo ang sib. Tanan bayad naman siya. Siya may mga istorya nga membro ko. Ya radyohan niya ang Na entrance eh. si permanente lagi. Sige, kuan na ibutang niya. Ana na ra. Wala nagi ulo. Ilan naman lang
Upper head eh siya. Ano ko eh. Nagulog sa bros, no? Oh, sa bros, na entrance, sa 50 to itong nihagit, itong kusog kayo. Naaday kay kuan, kapit, medyo mabawas. Pero kung kay kapit, Ang siya nila taga-asunod din mo sa entrance. na-entrance oy, sige lang bayad. Yata, abin ako ka ng laag-laag lagi. Yuli, nagbayad. Kana, May bayad. Kani o, kapila ka magbayad, ana. na-box dito para sa unggoy. Uso mo sa unggoy. Na, bayad pa kadaan sa ilahang kuan. Ya din, bayad na po ka, entrance na po ka itong tanawa, katong picturanan nila. Tag 100 mo siguro. Katong wala pa gyud sa kuan, ma'am. Lalayo pa kayo ba? Katong sa dalan. Oh, bayad ka para daw sa ilahang lugar nga environmental fee nga per head. Per head. Daghan kayo mo, loy kayo. Wala na to eh. Environmental pay, wala man to yung bayad. Ayun, diri sa kuan ba kaning kuan, makilala. Kilala? Ay, makilala. Oh, naa. Then yung sulod Kaya sa sa kuwan. kuwan, likag ko, guro. Ay mo, likag ko. Dili. Dili sa New Israel. New Israel. O sa Kinapawan. Oh, kanang onggoy. Likag ko dahil. Nga bayad pa. Indalan diha. Nya Nado nama. naman. Nya namay kada grupo pulo ka tao na isa tour guide. Bayad po ka. Bayad na po ka kurgay. Hindi na gud ikaw. Pero ang bayad ini amount. Maulaw mapugano ka sundon jud ka. Dili sila mohawag di ka muli. 800 po itong ilo na kwarta sa tour guide. Uy, duha sila. Nihatag og 500 na sila manang po. Nihatag og pa sila Kaya lang nga di po nimo pagano, di sabay di sa tanan. Ang nakita na ko dito nga gamit kay sila mo itig video. Picture. Video sila ang magamit. Okay. Kaya gamay Tanan na kayo kayo mga mga picturean. picturean. Picturean na. O pwede ka mo pwede man. Mo trabaho nila. Kasas naraman din ito ay. Okay, og. So maigo tanan pamilya. Okay, og di mama-appeal ang pamilya. Nga anak kayo ka mo toy, di kurot mo niya sige. Yan na dito gitar-gitar. Bayad po ka sa box. Gitar lang sila. Pagkarana-rana. Pero man ang bayad at ilang mintas sa pictureanan. May na lang. 100 itong ulo. Nangyo na mo 50 ang isa. Daghan kayo mo. Pero sa tanan nga to dito magkita rin dugay kinuli. Napula na tagod. Nagayang uli. Las-las ang tanay niya. Nagulat lagi po ta atong kuan ba. Durian, labad yung ulo na itong durian na to ba. Libre kaon. Yung classmate. Ikawan sa mga classmates ay nang libre. Langan akong pamilya. Ako Isa ka gulaw na, yung mapulan na magkay ko boss. Nanguan Yalam lang yung po durian. ko. Apil lang po kong palit. Balik 500. Kado, nagkuloy. Mura Yan, biyahe, 500 mura. for duwar. Mujud Ang hindi kay dagang. Pagkilapan na kay daghan May kayo. lang. Kusugin nga Kaya akong ipanitaan ba? Sige lang naglabad ilang Bagay pa ng sarap, pero- High blood. Pero permanente. Ang Kay init silingan. pa. Mataksa ra dito kay libre man. Ato ni mo dito wala init. Silingan na mo eh. Dili Permanente nagtas sa na ba dito Davao sa Davao. Gulay. Nya nami maging durian nga dagko mga lamit jud. Kani. Papulan na kay ko. Isa din na oh, mga durian. Mubas na lang na siya. Wag wala Daghan na mga ako sa makilala ko muno ra sa pleno. Gagmay, sugot ako naghapon ka ng ban ka ng banat ko, dili ko maduko. Tulba kay ba. Kaya lagi diha oh. Lingon gud ba lagi atong magbulahan ni mo eh. Wag yung kapalit sa isa. Pero nakabantoy ko more init man ako ngaw. Kinig-kinig na ako. Diyan sa nagadalang na durian. Iya kay kainom kog soft drinks. Wala na lang jud ko. Magsilyan. Di man daw pwede daw durian og soft drinks. Bukal mo ko na. Ha? Bukal. Ya Pati kay kita naman na. ko lami agad inamon ay tanang ko pulan. Init man ako ngaw. Pati ganina nangka. Wala na lang jud ko. Bawal mo nang nangka. Ya ako pa nag-drive. Nangaya. Pag wala natulog ko. Bukat kong ulo. Lain guminisuro ka pamilya din tanan gud ba. Ako gigabayad anak nila kanan. Dalag na ako Pero pila ra may gilistan mga kumang. Ang iba nabilig inyo kita pagdating wala giyakat. Dahil maguna mo okay. Aw, wag mo pauban ba urang ana bitaw. Uban na lang tanan sa mukha. Andam dito pangbayad. Para matahan ni tahan. Sa kasimanang nilo gani ka sa railaan. Dalo. Pero di po sila magsalig na mo sila gibayad. Nami tanan ko an. Pero ako may mo kami na lang mo kuan. Napo ko din sa takurong ay sa kan. Panggara to nga. Nay baguron dito sa Talambato. Nay mga Jesus Christ ba. Sa Sigaboy po, gapong dagat ito. Gapong mga resort. Sa biyuan nato. Dili, Ang dalan. sus, nagdukol galing.
lugar ni sa Diri kapatagan. sa Digos, dugong kay dagat. Gaba. Tinting tinawa sa dagat dito. Lagi tinaw diri. Tuloy ta kami ligo mililim. Sus, na pa yung mga jellyfish. Kita tuh katula naman. Ay, katul man na sila. Iya mo to si Jan jellyfish. Gila ka naman yung jellyfish. Ikaw ka nag-iingon yung mga tinaubos, magpandinir na lang sa to ang dagat rin lagong. O lagi pati lubugan yung dagat. Wala na kay suka. Okay, challenge ba? Nahuli Tagana lang kayo, yung mga nahako kanito, naman boss. ako. Malayo. May na maligo kang dagat rin sa to ang nasayo. Siguro ilipyo Guwapo pa. din Santa Maria kay. Pero maligo kang udto hapon na. Yan ang tao. Ang kuan uban la eh. Ay, tagi. Dahil tinaw sa Tama area na lang dagat at naglubog. Nandiyo dito po doon sa kanang ano bangka. Ito sa bansa. White Island. Ah, sa to? White Sun, Sun. no? White Dili Sun. delikado na may tour guide. Kadog na malunod-lunod sa katag bangka. Dili man kay dagko mong bangka limit ra pila pud mo kamo sakay. Kato bitaw naman na may pasig. Tuluro may sakay sa bangka. Uta na lang kay ura. Dito sa ipon dagko man ang bangka nila bambot man. Hindi man to bangka nga walay makina, may makina. Pero kanang ilang bangka diya sa dito ay dito matos talaingon ah. Buhon lang na. Okay, ang Dagko kuan. Ba na kanindot rin sa Pasig kay dili sila napakarga na daggan. Sa kabiyahe upat lang. Upat lang. Mahal lang pati Kinamay mga luwaga. kuan, aman yung mga suot. Ano lang, napartera kong duulak, isang pag may yabuto kay mabaom di eh. Tinaw na lang gud kaayo katong Katong sagla. No, for safety lang gud ba, no? Interest ko lagi po. atupong sa kuan atong Pila minsan interest sige pa sa mati nagkatong sa tunga Inuhat naman din sa Pasig. tinawa ba murag siminto ang walay balas wala siya siminto ba Ating halitas pa to. siminto ang dagat Wala man kung pasig kay hait yung bato. Huwag yung balas siya. Puros bato-bato. Ay, kasakit sa tiil. Kanatuan lang gina din, nga makaabutaan na. Mauron man gina hikot sa mga tao ron. Pero ang gwapo gini yung dagat sa tandag sa Rigao. Malas gyud. Malas di gyud kita ngay bato. Pwede na magtiniil. Ah, tiniil oy. Uy, sakit. Dili po baka itong ilang kuan dito dagat ba? Pero ang sauna paghawa na ko dito daghan mga jellyfish lagi. Kabuktiya ba? Ay, Katol katol. yung dagat ang yun. sa Katol. Little Boracay kaysa ang dagan na tuyong kaya ng tuyong ngayon kita ano gud nimo Dito sa kuan. Santa Santa Maria. Santa Maria. may lag ka na Katunan po sa Santa Maria siya. Pag-isa po nga na resort ka na po yun. blue bless dili Yun sa ganito pa. Ay, sige. Naniagi mi atong tunga-tunga sa buntong na paong ang sakyanan bitaw ng aso bitaw dito siya. Aso ang Tagiro sakyanan. pa na mo kadto. Ahak balik atagan ta diri mga NBA patay gitan. Kining naw kay glaag ba ya. Mungkin ako kadlukan ba? Mungkin ako pag-agi. Kana ganing mga Gati layo ah. Yung sakyanan mo ko. Kuya mo ang sakyanan tubig pag itubig ato. Ahak Tubig aso rin gamit bitaw. ako. Dili gasolina? Saka ko kapatagan. Itong tubig gani. Adilay sa kwan ba? Ah. Jitor ba? Saka kapatagan, tubig. Saka ko parakatan tubig. Sus na dugi. Uy, ay pagtubig. Guba ganyan sa kanan. Asipi? Dili sa tawag ana ay. Ulan. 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 Abita, ulan. Kay matimbol ka parting gagmaya. Ato sa truck sa Biyahe mong layo niya tubig yung gi. First Oh. time manggod to. Ano ko pa ito? Saka kay kapatagan mo pa ni aso. Pag saka na mo dito sa Talambato na pita, dito sa Asbang. Sa aso na bitaw na siya, patay. Dito na nayabot. Bali may paggawas. Aso Asba na mo dito sa Tamarin. Aso na mo. Amo, kuha na lang, kulan na lang. na. Saka may kapatagan, wagin mo aso. Awa, lagi ka experience lagi ano mga Kudaot yun, pagkuhan. hapit yun na, dami. Kaya kaya andam. Kung panapit kinabuhi kamay. Dali naman kayo Wala mabas ng wala tubig. ka bantay atong temperature niya kung isaka na. Asa. Oo, wasa po Kaya nga to, kalibutan. agad nga masakay ragat. Kung may Kani lagi kalibutan. daw. Basta makasakay lang tapites. Muna kay Papa sa yung multi-am na kay. Muana man ang kuhan katong sa yung temperature muana mo na Wala warning. pakialam. Di ka Sila bala lang po. daw sa Wala view. pakialam, yan naka-aircon. Pati lami sakay. Bawal mo na mag-irkon. Kaya first time na kong sakay, boss. Saka pa yung bukid. Naog sila tanan sa bros. Oh. Sa Bruce na. Naog. Naog nito, pero sa ka na, bawal mo itong utong, apil ni utong anak, ano mo kasaka, di ba makabalo, sa technique dahil. O di na ka mo ginhawa ba? Ay, permanente ra ko Pag kunos. ikadua sa ka, di ko, manaw Permanente tayo, drive. ikado na atras sa mga Sa bros, drive lang. Wala ko magsigunda, wala yung premiera. Nati.
Ah, ingon man to ni Tumag ka agad sa Premiera. drive. Pero na drive. Premiera. Saka dyan ko. Ya, daghang kami. Puno. Kay gwapog sakinan mag sakay tanan. Garanti lagi. Kuyawan gani ko nang kuan. Naog sila. Puno mo subida ko patagan. Guguyawaan eh. Bisag mga kuan lang, mga siyam, kuyawan ako lang. Di biya ni mo ko ano, mo bugatan sa ba. Tama. Mga bata yun ito. Kuan. Budagan na tato eh. Ako di na kumbalik na pagkagan. Nanang anak ya. Pero pagkabalo na nako asisiw na kayo. Ikaduhang saka ay siya, para na inyong kapatagan. Tagusgan mo na ikin sa kinana. Pansit kayo. Pansit para mo na ikade. Katawagon na ko sa kuan. Sa pag-iya sa kinan. Oh. Boss, imong kabus 4x4 ni, di pa kasagkag kapatagan. Hindi ko balog sa technique. Kaya yung kasagkan ni kapatagan, ay so, saan na sa sisiw na. Kung sisiw ko nga, naog ako pa sa hero. Sabro ko ito eh. Sabro sa kaon ka na. Kaya tulib, yung kay Sabros, no? Kaduha ba yan ang subidahon? Itong doon na dito sa ambulance. Anang naog, may ay baklay, ay bahala ang naghangos-angos. Baklay, may ay bahala kaniya sa kaniya. Tanaw ko ng mga tao. Yeah, dito may Wala agi na may sa... sakay, wala na may nanakay sa iyong van. Dito may Arte, agi sa magkain. buta kay Bansalan. Pero meron pa yung agi, mura pong swito. Nagkabansalan. Perbintahan na sa Bulutakay kay lang po ang dalan. Oh, lapad siya. Dili sa kapatagan, Maya. May kay no, magsugat mo. May kay clearance. Pero binta na lang hinan man pong managan. Isa sa una nga, nagmay pag ikaw pa sila. Okay, stingan man ran. Oh, Ato sa, wala. sa una lagi Di ka kabalumutan no sa layo pa nga naikwentro, mag-abot. Oh, bangkagan mo. Kaya di magkakapahulog kay pangpang na ba itong pigas. Inang lang, kabalo ka mo, silip din mo kontra, alayo pa. Di may mag-abot sa piki. Yung madungog na nimo pikas kaparte ng utong. Oh, So, Yeah. di na. alikayan ra di mo kada mag-abot mo sa kurbada ba nga piki Oh, kayo. di ano? Karon nanamay murag pila na sa roller. Sobra roller. Murag standard na sa highway nga isa ka kuan Ah. sa kinunana. Balota kay luwag, no? Hindi ko na ma-ice mo. Wala na akong itanda. Kaya kato wala may soft drinks. Sige, under yan. Ang kurinte, di. Talo mo na mo. Magabira na mo pandaro. Mga patuloy yung Kana, pandaron ko na mo nakaroon ng dahil ulit. Magbuwa sa ice. Na ito na po. Naka-discount ng 400. Hindi mo kuansin. Diba? Ako naman. May lang magkuha. Madlo ko mo ibot sa ice na ko nga katong ice cream nga nag-freeze. Ingon matong ka nga pwede basta matunaw lang kaugma na. Sulot ako ice cream ka. Ay, kato. Ice cream. Nya kana, among gipalong ka may sulod. Ano mas lang nga, hindi daw ng mga chiller mo kung paibong ng mabiya. Kaya nag-andar og balik mo, kusog mo ko sa imo mo. Wa po under the baby, ugot og adlaw kay Okay siya kung dili kuhan. Kung ginahinay, wonder na mo chiller. Dili siya, sana dili. Kamo dili mo guni siya okay ra sa inaop. Wonder na kung chiller ginakuan mo. Kamog nga ang tumido kusog, kamog na ang binayan mo. Ang kusog yun kanang run out. Pero ang hina, ang sa Kanang run out mo cream, ni kulba. ang sa ice nga ice cream. May power supply yun na ba? Hindi naman mapahinay, kaya nakaano na ilang. Kuhaan nila itong lugan. Wala dito andar mo. mo to under. Wala ko mag-run out sa'yo. Di ko kapuyon. Ito, anak na akong breaker. Lain po kayo siya og ang ice cream nimo imong pangpangon ikalanay og mais ko dihan nang Gansan-gansan na. Kasabang naman niya akong tulong man akong freezer. Ang isa ako pandara ko kung gamay. Nanangwa may dako nga matinog na ang sulod. At yung gamay matagol pang itaasa ng mga stock. Ito namang tanggal lagi naman. Ang tanggal. Sa kanan. Wala mo saksak. Hindi, pag-ipunihan lang yung charger. Pagna na ko atong diha. Nakalis-lis sa kuryente ko. Kumuha sa 8,100 ito kay 8,200. Ano nakatuan may 400. Kay taong lagi ba? 8,200 dito. Pero na 7,700. Mga baba-baba din siya. 200 ko na. Diferensya yun sa kundi yun sa iyo. Kay running ko na siya. Dagan yun sa pila ka oras yun.
12 hours. Pareho na no. Adlaw 12. 12 po sa gabi. Sige 12. na mo. 24. Tag-adlaw na mo paandar. Ito may mali na mo. Ice. Mas water. Kumatay na pigdihan eh. Mahalinan, mahalinan kag 20 sa kadlaw sa ice. Mga soft drinks wala. Karon pala ko ninyo yung soft drinks. Binitungot pa kay stock. Anad mong kutis lamang wala niya po sila ron. Ato kung sa amuad ko katungalay sa drinks, tingarag sa ako ay naan. Kailangan na mahiring mo nila. 25, sa katuna lang 1.25, na mga soda. Tinari kay soft drinks, tibo ko na tulad ko ay, kaya hawag kita mag si Jar, maadto sinyawan. Kasi na, ay, kuwanit ko, kamalit pa isa kay Kiss. O ba na? Mahalang kayo din mo. Wala lang ako ng gidagman. Mawutag ako ng tagunan ng gusto. Wala ko ay, Boss, ang tabas. Kami ka nabalik ni ato sa convenience. Dali lang kayo. Ay, pagbasa ko ron ha? Tagpisan Nagkaroon yun ako, may magis sa na baso ko. inom. Niya, gimoro, tibalik kay nagtipid. Ako mga anak ko, nandito sa drinks din. Sa daya mo, dali mahilig. Kami ram diri oh. Kaya Diyan sa ko place, din. maghilot niya mag home service. Init On service may siguro kaya na pinangga kaya mi sa tuwan. Para dito kung matawan sa nasa baboy. Tagadugo sa barang ka, pagkapabal o tagpulo, usay, isa ka pulo, usay 5. Sus, taga-dumbo, subding sa dugo, subding pangyuti, ayun pa ba? Taga mga dalo. Para to naghilot na sa mabini mang no. Wala na lang gyud ko mag-expect nga, wala na lang. Okay lang may pamainit eh. Lukay mo kung balay. Ano ko ba? Sas wala pa mga gandamar gatas. Gatas. Wala lang ba kung nauna na ko muli na lang ko kay. Pero gapo nga balay mag-expect yung ano kini gwapo balay na kinere sobrang gatas. Kuya. Salamat kasi imong gatas. Ako sa Facebook. Kuan pa kayo palito yung mga. 10 years na ba di kalakaw? Ganun niya. Kalakaw lang din. Wala nang komnitor. Gusto lang niya pahimok ba? Pagkuman lang inject, wala Sakit kalakaw. sakit siya. Bakit siya sakit tigilo? Wala siya, manhid na. Wala siya. Kuha na siya. Ugangan kay stroke man. Daan na ko may asa tahilot. Okay. Kuha na naman. Hilot siya. Gidala siya asa kadapit eh. Sus, namuan di ka na di sa haplas. Ang ko sa haplas, namanit ko. Nasunod? Kasi may gatas na ba? Pinagato. Siguro. Mga siguro po, luya o gas. Namanit ka. Tiwa na siya ibalik ito. Ganyan na. Ano ko pinagmasa gambot. Luya o gas to ba? Nung buwan na ko ba? Giyampon na ko. Ibutan na ko gas. Tapos pagkaugma, tingnan ko, palit-palit na nila kong driyo. Sunog tuloy no. Sunog. Ilang katong gas ginamit na. Labi sa ginamit na kay luya, manggod. Halang, bagay na luya. Isog ka na. Pwede yung tato, prituhan yung isda. Dito sa kuwan sa una sa Para sa na naman no? sa Para sa isda ito. puhunan namin ito yung manambalik ko nga kuwan sa Tanglag. suga. Suka. Suka kita mal ba ko kanin din suka ulit tinun ni mo suka kay nang kaligo ako ulo gigit suka. Murag ilungan. Kanto pas mo siguro pa. Ang uban na kay basuka, kanang tagduway, humol sa kuan ba katong mahit. Ang matras mo dikit. Ala, igbaw lagi. Pas mo ba? Muna mo. Okay na boss, mamay na ka. Jesus name, ayun na. Kuhan sa suka ba? Manami guys, please subscribe.